Anya laki din! Ay, nagawan mo't abain mo si Kaabel. Kalpasan ti amin kasta ti ibagam kanyak. Pasensya ka kuman ha. Ngam ibagbagak lang ti no. Anya? Awanin ti panagayat ko kin ka. Narigat mo ano, ituloy talata. Ngawan mo't panagayat ko kin kan. Sigurado nga ad-dalang amasikitan ka. Anya? Isa pasensya kan, kunak mo na yun. Agwin na swastan. Amo ka narigat nga klonen. Ngam ininot ang makamove on kan tumot lang. Okay, no dahi tati kunam. No ti panagkunam katsyak tinapukawan, nagbidot ka. Ha? Sika tinapukawan. Apay nga imbrik mo ni Minda, paray. Ganun nagsimpa tayo dyan. Ay ket, gagangay ti gwapo ko naman, pare. Anya? May isa lang ti kaya sa bunday ta. Naumak man in aking kwa na. Unay kan, pare. Siguro. At damanin ti sa bali ako sunada man niya. Iso akasta ka. Amok ti galing. Husto kay ti dayta kayong bagang pare. At damanin Apay, kapoy. Anya? Iso ni Karen. Nagpintas si ka. Adayo na pimpintas ngam ni Minda, pare. Siksi ko naman, George. Sika talaga, pare. Kasla pagaya-ayamam lang na kiti babae. Ha? Nung nauma ka, sukatam lang kaslawan anyaman na. Anya, kalaki din na ya. Gagangay nga rin ti gwapo, kunak manan. Makadlawak man anak ko. Ha? Apay nanang. Apay ngay, saan mo matan nga ipaspasyar ni Minda dito balay? Ha? Kwa nanang. Awan kaming. Ha? Ay, anyat kahit mo asawan. Ni nanang may. Anya pa'y langay. Kit nagwinaswas kami na. Aniya? Ay, unay kan anak ko. Siguro, si katinakiwin naswas kan kwa na niya. Siguro, addamanan sa bali akursunadam. Iso ana aramid mo na ita. Nanang, gwapo ak ngamin nga anak yung. Iso habulin ng mga chicks ko naman. Ay na Abel, saan na nasaya at apagay ayamam nagiti babae? Ay kunam siguro. Nanang, Kas kalag suksukat iti kawas, no agsukat ka iti kaayan ayat mo. Ay salbag ka. Baliwam day nga aramid mo. Saan mo nga urayan ang maipasubo ka? ayayatin ka unay-unay, Karen. Abel, Ikarik asaan kan tupulos a pasakitan. Tandaan am na ita. agyaman nakno kasta. Sapay lang ko ma. Tano kasano ti panagayat. Kan pamatig ko kin ka. Kat kasta kamot kanya, Karen. Ay ayatan ka unay-unay, Abel. Sikat ti first boyfriend ko. Ah? Kasta ka de? Wow! Agyaman no kasta. Sapay na kumaa. Ta saan to nga agbaliw ti panagayat mo kanya. Ay, Santo Apulos! Okay. Kumusta nga iti date yo, iti kain ayat mo, iti Valentine's Day? Ay, kit quality pare. Apaw! Hey! Nagganasan no kasta, George. Ay na, nagpintas talaga ni Karen pare. Saan ang maawan iti panunot ko ti kinapintas na. Masaya at ano kasta, pare. Kahit nayamamom ka din iti na. Ay, saan tayo nga ron pare? Sabi nga, yamamom ati. Tapos nung makita naman. Amangan kami nung masabsabat na di tayo igid. Kaya di na amo nga isugayam ti kain ayat mo. Saan nabali pare? Iti kabitan na panawan. Yam amok ni nanang. Isa unti asawag pare. Anya lagi din, Bards. Nasaya at nawasta ko naman ay. Si Kapay ang naglaka mauma iti may sabana. Aman ki di man saan man nga agbayag kay sukatan man ay. Si Kaki Dimot pare. Ni Karen tigasat ko. Mariknak ko naktumay. Anya laki din na ya.
Addaman pa'y akong didalos ka dito aglawlaw iti balay, Abel. Ni Nanang Mike. Kunak, tasigod mo't nga men, asaan ka nga agdaldalos. Adday takay manin ako na akong nanang. Ha? Aguli magkayo lang ka day. Didak bibiyangan. Ta simraw tigagit ko ita. Uray kita niyo. Agdalusak pa'y inton madamdama di taunag. Manipod kusina, aginggat salas. Uray yay siyar, nanang. Himala. Mas daaw kayo, iti kinagagit ko ita, nya, nanang. Masigurado nga, adda mas daaw kayo, no umay ko ipasyar, kanyam amaw, ti kayan ayat ko kada kayaw. Isumot lagayam akong didalos ka. Ay, kunaklakit din nagnakam kan. Italaang mo't gayam. Nya, Anya, yam amunak iti inam kunam, Abel. uwan hani. Yam amo ka man iti inak. Iso nga minti plano kidi na minsan pa. Ay na, kasla mabainak. Di ka kadi madanagan. Tanasing puti inak. Kasta ka di. O sige, mayatak iti day taasing-asing mo. Kat kaano nga rod? Inton bigatin na. Ha? Uwan, don't worry. Tadak lang iti abay mo. Saan ka panpanawan? Tapno saan ka mababain? O sige, pagsarakan tangay nga rod inton bigat. Sukunan kay Jaylee, hani. Ang lalaki din na ya. O sige, namnamaot day ta, Abel. Kay, kumusta nga iti panagam-am mo? Ti kayang ayat mo kanti ng paray. Mayat mat pare. Awan pare ko. Naragsak daan nagamam mo. Kasta ka day. Nasayahan nga rin no kasta paray. Iso talagang di babae nga ikalaysa. Wen ko mga rod pare. Kanya man ang dataangam. Ay na, kaslada man sa bali ang ayat mo asawa ni ti kasta. Hey, panagkunak. Saan ko gayam ngay ayatan ni Karen pare? Anya? Hindi nga min nakitak ni Nicole. Nakarignaak nga min iti panagayat kinkwana. Nicole? Di baklang agtrabaho yi ilay? Ay, wen pare. Baklaman. Ngam jak mailibak nga gayatak kinkwana. Ay na pare. Saan na pala kaya natin pare? No di ka kinakwa. Pare. Anya laki din eh pare. Kung laki din no di karin di kalay sa mo. Sa magayang. Uli. Pare. Ay, sikan di bakla. Ika rin. Sikalaan tayo ita, intong bigat. Ken aginggat ingana. Promise. Oh, kinilig naman ako dyan sa sinabi mo. Ay, Sapay la ko maa. Tano kasano ti panagayat. Ken panangipatag ko ken nga. Ken kasta kamot ko makanyak. wala Ben. Ay, ayatan ka unay-unay. Saan na marukod no kasano ti panangipateng ko ken ka? Nicole. Ay, abe. Sapay la ko ma, sa saan nakto alukwan, ha? I hate cheaters, you know. Kasi tinakunak itay. Ay ayaten ka ita. Intun bigat. Ken aginggat ingana. Oy. Agyaman no kastabel, no. Ang gayam. Maipapaniti ko na makawas mo, kanda dumagamit mo nga iyag mo dito dagus ko. Awan parikot iti dayta. Iyag mo lang dito'y. Tapos adamat pagsukatan. Tunggal umay nagsarong karo. Abe. Ay agyaman na kani, my loves. Ibagam man kanyak tipod mo. Adda ka din sa bali a babae itibiyag mo, Abel. Anya ka din dahita nga ibagbagam. Nabambanugak lang aro din na naggapo iti trabaho. Ibagam nga agsarak ta. Sa ita, kastaki din ti ibagam. Saan ka man anakita?
Wano na panagnakan nga da sa balim, nga mariknak ngamin. Anya? Isuan na sa isaya at laangan no agpudno ka. Tapno saan nakaluklok ko nakastoy. Adday ta ka manin ako nakon. Amok dagiti gargaraw mo, Abel. Isua saan nakamaloko. Aglibak ka aginggat kay kayat mo. Ngam numapanag nakakti atap ko. Agpin na sensyata. Anya? Yak kayat ti malukloko ko naktumad. Anya? Saan mo nga ay ayatan ni Karen kunam, Abel? Wala na. Nagbiddo ta gamit ipanagayat na nariknak idikin ko na. Anya? Ay na, nadadaal sakit din tilimbong ti panunot mo. Ninanang may. Nakakita ka man iti sa bale, ni suakas taman ti sasawam. Ay, salbag ka. Na ito lang mo na talaga ti kasta nga aramid mo. Kat, asino man na tinangiso katamkin ni Karen? Ay na, awan mo ti agbayag akaayan ayat mo ako nak. Kasla ka lang agsuksukat iti kawas, no agsukat ka iti babae. Puuna yan aya. Ninanang may. Anya nga rin nga ti maramidak. Kit saan ko mga rin nga ayatay. Ibrik ko Nga maguray pa Timing. Ay na, Abel aya. Sapay la kuma. Taikanda ka iti pagnakmam dagita babaya pagay ayamam. Barang adapay ti tsansa nga agnakam ka. Thank you, Kung nalangit din saan ka makaumay. Itayak pingagururay dito park. Mabalin ko nga i-cancel ti anyaman nga okasyon na papanak. Ngam na ti date ta. Saan? Kasangsang pa mo pala. Ngam papaisim man na ako. Nasaya at ano kasta. Nga oray iti basit abanag. Kahit mapaisan ka. Hogyaman ang unoy, Abel. Anya, mapanta ka din iti sigo na papananta. Sure. Ngam sakbay na. Inta ko mapay mangan. Mabisina kami na. Oh, sige. No problem, honey, my love. Ay na. Classmate na ito restaurant na napanandahan Siyempre, alangan kit di mata chip. Sana, dito yung kalaeng, ha? Siya akong tagorderhan Okay. Hani gayam ti awag yu iti tunggal may sa. Karen, apay nga da ka dito Awanan kay ti bain, Abel. Kunakon kat, pudno ti atap ko. Ulbut ka! Babaero ka! Excuse me, with feelings and emotions. Who you to slaps my boyfriend, ha? Excuse me, with feelings and emotions tarupam. May sakamat. Saan aga puta na pintas ka bakla? Katutupam amin ngagdaton kan ka? Amwan pa'y mat kumaa, no adda ka ayan-ayat na day taatao. Aniya? Siya pa yan, tinakabasol ita. Naku na ni Abel kanyak, nga awan ka ayat-ayat na. Kita ang manday ta akin na ulbod mo, sika alalaki. Hoston, Karen. Pangasim. Nakababay dito yung restaurant. Data yung tikit kita, hindi kita tao. Awan bibiyang ko! Ibabaing ka aging gat kayat ko! Anya? Nagawan abain mo, ulbod ka ababayero. Naimbag kumamit no si katik kagwapwan, ngam saan mat. Karen. Ala, daytuyin ti maudi a panagsarita kan panagkita ta. Ay, saan ko mamitakas na pangasim? Jak laki di ka ba lang numapukaw kay tibiyag ko, Karen.
Nya, no napudno ka kanya, saan mo nga aramidan dayta? Agasaman, insukat nakiti may sabakla. Anya lakit din. Saan kumot nga ayatan ni Nicola? Si kalat tatilinaon da ito'y pusok. Anya ka lagi din na yan. No ti panagkunam, kat agsubli ti sigod apan nakilangan ko kan ka, gapu iti kakasta asaom, nagbidot ka! Panaw! Ay, dayta ti maganab mo, iti kinababaerom, si Kabel. Nanang. Anya nga ita. Ti kunam siguro nga men, kat nasayat day tangar aramidam. Manon ang nagsisingpot a babae tinangay ayat kan nangipatagkan ka. Ngam sinayang mulaang, gapo iti kinababaerom. Malausto ko man nanang. Nyamit to'y. Maranggarang ka, iti bagbagak tapod no. Salbag kide. Isimpam ti biyag mo. Saan mo kumapagay-ayaman dagiti babae, tamade. Bang, nagmayaman ti panagililan mo nito sango ti balay pare. On pare, may trabaho kita. Isa tamang pahinga lang. Ay, pare, nabuyam ka din ti live ni Nicole iti Facebook. Ha? Ay, saan pa pare? Diyan ngamin makita dagiti pupos na. Ta-in-block na ngamin iti Facebook kay. In-block na ka, hanggang po itigura na kin ka. Anya laki din pare. Nag-live iti Facebook itay. Apinuuran na dagiti kawis kin gamit mo nga day jidagos na. Anya? Ay, di nakman angawin akasta pare. Pudno mo ti bagbagak pare. Anya ka laki din na yan. Uray kita ang dakaon ko. Alaman nga rin, kita man pare. Nakababain laki di dahil tangin naramin na. Live sa ating Facebook, puuran ka kawas kang gamit. Tapno mamin pinsan na papunas ti panagayat ko ken ka. Babaero, maluloka! Ha? Ay, Oo, kita. ay panawang ka ba pare? Inak man ija ayan ni Nicole. Iturturad ko adanunin ija dagos na. Oh, agdakas matanti angin anang iturong ken ka ditoy, si Kaabel. Ay, Nicole. Pangasim ko mamutin Numabalin, pakidelete mo dyan live mo iti Facebook. Nakababay mo ito na yan. Anya? Nakababay ngay bagbagam? Mabain kay dinaramid mo. Ulbod ka. Nakunam kanya nga awan kaya nayat mo. Tagayam, adda. Awan na ni kay tibay. Nicole. Sikat saan na ni Karen? Ulbod. Into lang mo, hindi kinaulbod mo. Anay. Hala, wanan. Ibagay maamin nga kakasakit sa o kanyak. Pangasim ko mamut Dilitem ti live mo itay. Nakababain ngamin. Sapay, inkargam ti rupa kaya pagkumkumentaran ng dagiti chismosa. Tapnoy bagakan ka. Awan bibiyang kuken ka. Ay, promise, Nicole. Nagnakam akon. Namiris ko amin na nagbidutak. Amiris ta rupa. Panaw! Nicole. Oh, Kal, anya ngay anak ka. Ay, mababainak iti kastaunay nanang. Gapo iti live ni Nicole iti Facebook. Ha? Pinuuran na lang aro din nagiti kawas ko. In live na pa ilang, mate. Inaramid na dayjay, gapo iti sakit tinakam nakan ka. Maawatam. Nanang. Ay, siguro, nagnakam ka matan iti kasdi nga inaramid nakan kanya. Ay, nanang. Naamiris ko amin ang nagbidutak. Mababay na ka talaga iti tattao.
Lakamam tibain ita. Gapumot lang iti aramid mo. Sa kalagay magnakam no adamang ilay amang puro iti kawas mo. Ay salbag ka. Nanang. Agbalbaliw kan. Saan nga ay ayam ti babae kas kada bakla. Adarik na dama sakitan iti kastangar aramidam. Anya lakit din aya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.